Oh, patay. Pildi ka. Yes. Uy! Saan mo dia ko rin? Mga karaang rugby boy. Sa! Yaks! Sorry mo lagi Col. Mana ko dia ila kuan kaya ko amigo ba. Naihab-hab dia. Saan mo mga karaang rugby boy dia nga to. Uban ta dito kay ay usay na ada tayo. Basta kay na ay hab-hab dito. Mga unta. Dili mo raman mo gyud. Uy kay mo di mo raman mo mga karaang rugby boy dia to. Kuan ta kay saan mo. Apa ni mo nilakuan mo ora gitampayag ni rin. Gutom na kayo. Pero yung mo manigiingon nga ni balay nila. Oh, bali? Oh, bali. Ayun siguro na to ni kay wala may tao dinyo abri pero basig sulod tagagas ba pagkawat ta gwapo ra ba balayo. Boss kami go, mas wala dito rin wala gini ka ba sito ning lugar gid. Ha? Taga diri pero wala ni kailan ning lugar, wala ni kailan ning tagtungod ani. Wala may tao kol. Manuktok siguro ta. Ay may problema manuktok ta kay na may doorbell. Doorbell breda. Doorbell ay. Bubok man ka dili man na kuan. Dili man na nimo ananaon. So may Dili man na doorbell unsi pagtingog ka na doorbell ba na mo Saan ni. na, Col? Mo ni katong portahan nga maabri kanan ba. Pwede mo sa. Unti na po maabri. Di man na. Col ay. Saan na dili ko? Manawag na lang siguro ta kang Douglas kay murag wala man dia. Las! Oy! Uy! Ay, nawag siguro si Angkol. So, familiar man tingog na ako. Kuha tuon eh. Uy, Kol! Talag mo lang ibong. Sige, dayon. Ya, Douglas bay. Wapo imong kuan lasog. Grabe mura na makagmaya. Looking mayaman kay ba? Grabe oh. Ang porma mo. Aw. Ay. Ay, na magini kang usuron. Mura pero wapo yung porma pero kung tiyan ba mura kag butiting nga pa. Aw. Ano na mo gina? Kumusta man? Ah, okay ra. Ha? Dayon mo ni. Uy. Sulod ba sulod? Dayon mo. Ano galag mo ni? Ano may ato? Kumusta man? Ah, okay ra. Yamat ba ako mga amigo? Si amigo magyapon mo ni. Aw, si lagsa man og si. Luoy ka dito sa gawasan sige hantak-hantak murag magragbi boy nga wa kakawat ba. Lay pa yato bre. Kuyaw kay mo manglibak ba kay kusugan yung tingog ko? Kuyaw kay mo na makagsidon karon. Las. Ba don panuhot ba? Grabe ha. Wapo sakyanan nimo. Abi ninyo. Inyo makita tanan kani. Kana dia ako ni tanan. Ako agi ni tanan. Ali, mga unta. Ako nataki gutom na. Grabe ba kuyaw na nga tao ba? Di na basta-basta ba ko? Kwartahan jud. Oh, napay handa diretso. Grabe. Ini. Ini bulan pasal pero. Tagay pa gamay. Eh, likod. Bangko dia. Kita ta mapaw diri boss. Ah, wala. Di ka mapaw. Ako ni tanan kani. Ini. Oh, ako ani. Kau tadi ya? Sige, ikaw na mo dia. Kaya magtagay po kung ako dali. Grabe ba? Ini kau nak kau nak lagi depan daya ni. Ako na. Grabe ba kay? Lami ra punta pero mura na mga kanang pasaw ba na sobra bitos baboy bitaw. Wala ni, kuha na ni. Ah, wala tila mo kita yung tiyan dia. Grabe ba? Basta ako na. Kaon ta gas ni sus. Sinto matindi mo salamat yung mundo na nakakabot. Gutom mo. Pas na yung kaon sa ning sinupaan nga di halos di na nang supaon ni tunlon man na nimo ditso. Mabukog biya kana. Tutom na kaya boss. Ha? Iko ma. Ay, sige. Ay, di. Ay, sige mo yaw ka na sa mo dia. Ako na tanan oh. Ay, ako ang inutang dito. Ha? Ako ang inutang dito. Ay nutang. Member, ako ang inutang. Pagtarong mo diya. Oh, ako lagi ni. Ang sakyanan, mo nakita dia. Okay na. Ako na. Ako na dia. Wala. Oh, sa ako ipaparking dia ba? Ang motor dia kani balay. Oh. Oh. Ako agi po ni. Oh. Ako ang buhi diri. Naunsa rin mo? Ay di atay. Umaw na istorya. Inutang pa niya kani. Aw, di ako mas kilikiri kung napalit. Ako ka tao jam na klase ng tao na bugiro kay ikaw. Di pa kita amigo. Ayaw. Tao lakaw ta. Kaulit ito ba? Kulat ako. Ay sa lagi kay. Ay sa makita kong abs. Ay tawa kan. Ayoko. Ayaw lagi way angkol ni. Way angkol tuwan. Ay sa Ayoko. Salamat kay ipungan ko. Ta, ikaw ta.
Kaulit. Ito kayo. Kalabaon na ng kakarang tae. Kol, ayaw, Kol. Ulit ko sa imo, ha? Sige, pamugong kay Kamoy, na. Balik rami, ha? Kapayason ka, abinin mo gimo ni tanan. Amo sa di tanan. Amo na nakita. I shall return. Ulit ako sa imo, ha? Glass, wala ka nangipos diha. Suko na to si ma'am. Sige na kag naara ka diha wa kay trabaho boy na baka dire. Lihok na, kay nagkan pa kay kong trabaho.